Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwa Didi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa atong ebanghelyo karong adlaw. Mga igsuon, kudya ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, November 15 sa tuig 2024 ug anaa na kita sa ika-katluag duha nga semana diha sa ordinaryong panahon sulod sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan. Ug niining adlaw nga Sabado, ang ako yung pagtimbaya sa tanan natong mga suking tipaminaw karon nga kanunay gayud faithful makanunayon nga nagasunod diha sa atong FB Live sa DXDD page sa Facebook usab diha sa atong AM sa 657 ug sa FM sa 100.7. Akong pagtimbaya kaninyo karong taknaa. Ug ako usab nga pagtimbaya sa ato ang CEO sa DXDD, walay lain kundi ang atong pinalangga nga si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwa Didi nga nagasaulog usab siya sa kasumaran sa adlaw nga natawhan niadtong Lunes, November 11 adtong Lunes. Busa sa atong CEO sa DXDD kang Archbishop Martin Sarmiento Khumuwa Didi, belated happy birthday kanimo Archbishop. Salamat nga ikaw nahimo gayud nga gasa dinhi sa among kinabuhi. Ikaw usa ka maayong magbalantay ug ilabi na gyud sa tanan, ikaw usa ka maayong amahan. Nganhi kanamo nga imong mga anak, ilabi na nganhi kanamo nga imong mga anak nga pari dinhi sa atong lokal nga simbahan sa Osamis. Ako usab nga pagtimbaya sa atuang COO sa DXDD, walay lain kundi si Reverend Father Daryl Rosales nga mao gayud karon ang kasamtangang kuraparoko sa parokya ni San Jose diha sa lungsod sa Sinakaban. Uban usab sa yang kuyog nga pari diha si Reverend Father Giovanni Cañete. Ako usab nga pagtimbaya ngadto sa atong production head si Sir Manny Ronquillo Jr. nga usab kanunay anaa present kung ana ay mga dagko nga kasaulugan sa atong simbahan aron sa pag-capture, paghatag sa live aron nga ang atong mga igsuon nga nagasunod sa DXDD kanunay gayud sila nga ma-update ug makakita usab sila sa mga atoang kasaulugan. Ako usab nga pagtibaya ngadto sa atong bag-o nga giordenahan nga diakono, walay lain kundi si Reverend Jeffrey Oracion nga taga San Vicente Baho man siya diha sa lungsod sa Sinakaban. Siya giordenahan sa pagkadiakono didto sa mission station sa inhan sa kanuning Panabang nga nahimutang diha sa barangay Katipunan diha sa lungsod sa Sinakaban. Giordenahan siya niadtong Lunes atol usab sa kasaulugan sa adlaw natawhan sa tong Arsobispo November 11. Busa ngadto kang Reverend Jeffrey Oracion, welcome sa family sa clergy o kana mag-inampuay kita sangit ikaw sakop naman sa pamilya sa clergy. Busa kami imo agyong mga igsuon ug ikaw usab among manghud. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga parokyano nga sakop sa Kwasay Parish ni San Vicente de Paul diha sa barangay sa Tinago, Dakbayan sa Osamis. Libre gyud sa ilang Padre Cura ang akong amigo si Reverend Father Dexter Banuelos, kauban sa iyang mga sakop, sa iyang sekretary si Langlang, sa iyang kauban sa kumbento, sa iya pod usab mga leaders diha sa parokya, sa leader sa Knights of the Altar, sa leader sa Marian Altar Servers, sa leader sa PPC, sa leader sa iyang Finance Council, sa nakadaiyang mga ministro sab sa lector sa extraordinary ministers of the Holy Communion. Busa sa tanang sakop sa Kwasay Parish ni San Vicente de Paul, irbanan silang Padre Cura, si Reverend Father Dexter Banuelos, akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan gayud nga naminaw diin kaning atong signal bitaw maabot, ilim na gid diha bitaw sa mga munisipalidad nga sakop sa probinsya sa Lanao del Norte. Kani maabot magining ato ang signal sa DXDD kay kato nagbiyahe bitaw mi kay niadtong Lunes taman kaghapon no Huwebes nagpahigayon man ming mga alumni sa St. Francis Xavier Regional Major Seminary of Mindanao dito sa Davao City. Nagpahigayon mi sa mga alumni homecoming.
Nga niagi man mi diha sa mga munisipalidad nga sakop sa probinsya sa Lanao del Norte, Tubod, Maranding, Lala, kaning Kapatagan, Sultan Naga, Dimapuro, kabahin usab sa mga some parts nga sakop sa Sultan Naga, Dimapuro, maabot man ang signal sa DXDD. Busa kamo nga naminaw karon nga sakop niya ng mga munisipalidad sa Lanao del Norte, giinabot nga atong signal, akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Akong panginahot nga namo sa mayong panglawas aron nga sa kanunay makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo, pagbuhat sa atong mga buluton, inubanan sa pagsalig gayud sa atong labaw nga makagagahom. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga formators sa ato ang REMASE or Regional Majors Seminary of Mindanao, ang St. Francis Xavier Regional Majors Seminary of Mindanao. Nagipanguluhan silang buutan, ambungan o gwapo nga rektor, abtik usab nga rektor, si Reverend Father Reynaldo Retardo STL. Kani siya, ako po ni siya nga professor. Samtang nag-eskwela ako dito sa Davao, sa REMASE, ako siyang professor sa mga moral theology nga mga subjects. Nga nahimo po nako siyang rektor. Nga sa tanan nga kaupungan sa mga formators sa REMASE, salamat kayo tungod kay ang alumni homecoming nga atong gipagayon sugod nitong Lunes, November 11 hangtod kagahapon, November 14, nahimo gid siyang magmalampuson. Salamat kayo sa inyong paggiya, salamat kayo sa inyong pag-facilitate nini. Inubanan usab sa sponsoring batch, salamat kayo kaninyong tanan. Mga igsoon ni Kristo, arita sa atong ebanghelyo karong adlaw. Ang atong ebanghelyo atong kutlon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mausab unya ang mahitabo inigabot sa anak sa tawo. Nagpadayon ng tanan pagpangaon ug pagpanginom, ug nagbinyuay ang mga lalaki ug ang mga babaye hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya niabot ang lunop ug milaglag kanilang tanan. May sama usab kini sa panahon ni Lot, ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagmamuhat og balay sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma. Ang kalayo ug asupre niulang gikan sa langit ug milaglag kanilang tanan. Mausab kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tawo. Ang atuwas ay babaw sa atop sa iyang balay niadtong adlaw, kinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atuwa usab sa iyang uma, kinahanglan nga dili mo pauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot, ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawagtang sa iyang kinabuhi, magluwas niini. Niadtong gabi una, may duha ka tawo nga magdulog sa higdaanan. Kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babaye nga magaling. Kuhaon usab ang usa ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man Ginoo? Si Jesus mitubag, hain gani ang lawas nga patay adto usab digto magpundok ang mga agila. Nga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon kuda ni Kristo usbon ko ha ang atong ebanghelyo ni adlaw nga Biyernes, November 15 sa tuig 2024 atong gikutlo sa ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 17 unya versikulo 26 hangtod sa 37. Di nagtudlo kini kanato sa duha ka butang nga ato po makita kung kani atong ebanghelyo karong adlaw atong bahinon sa duha ka parte. Unsa man ning duha ka butang? Una nga butang gyud kanig yung kanibitawng ang kaimportante o kabitawng ang kamahinungdanon sa usa ka kinabuhi nga nagalantaw gayud sa umaabot. Unsa pasabot ni mga igsoon ni Kristo? Kada bang magpuyo sa atong kinabuhi nga kanunay bitaw tang aware or ato bitaw panglantaw sa umaabot sa adlaw sa paghukom, din kita hukman sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kada bang kinabuhi nga dili mawad-an niining maong panglantaw. Kada bang kanunay nga ang kinabuhi adunay handurawan. Ug kining handurawan mao gayud nga inighukman na sa Ginoo panahon sa adlaw sa paghukom, ang hukom mao gayud nga makig-uban sa Ginoo. Dili kay itambog didto sa kalayo nga dili mapalong. Nganuman nga kini ang unang punto. Sa unang parte sa ebanghelyo nato, aduna kitay duha ka mga biblical figures nga dimension, si Noe ug si Lot. Unsay natabo sa panahon ni Noe? Matod sa ebanghelyo, padayon sila sa pagpanginom, padayon sila sa pagpangaon, padayon sila sa pagbuhat sa unsay ilang mga gipangbuhaton. Apan wala sila panglantaw sa umaabot
tungod kay sa dihang sila nagbuhat sa ilang mga adlaw-adlaw nga buluhaton, ilang pong gipadayon ang sala. Murabag wala nila giandam ang ilang kinabuhi. Murabag alang sa ila kung unsay ana mao na. So wala sila naglantaw sa maabot, wala sila handurawan nga makig-uban sa Ginoo. Mao nang sa panahon sa lunop, sanglit katabitaw gi-announce matuyo ni kanang Noe nga adunay lunop busa kinahanglan sila nga mosulod sa arka nga himuon ni Noe sumala usab sa kanibitang mando sa Ginoo, wala man sila ning tuo. Mo na pag-abot sa lunop sila nangamatay. Diha pa sila nakahiagom nga di ay kato tinuod katong giingon ni Noe. Nagpakiluoy sila kang Noe pero ingon si Noe nga dili na pwedeng abrihon ang kanipang portahan sa arka kay kung abrihon ang portahan sa arka mangamatay silang tanan. So muna, nagpadayon sila silang pagkinabuhi sa matag adlaw without this kanabatong panglantaw sa umaabot. Ang adlaw sa paghukom, diin kita paghukman sa Dios. Ug nindot nga ang hukom sa Dios nga ang adlaw sa paghukom, maugid ang makig-uban kaniya. Ug mao po ni ang netabo sa panahon ni Lot. Gimension po sa atong ebanghelyo nga padayon sila pagpamuhat og balay, pagpananom, di ba? Normal nga buluhaton sa matag adlaw. Pero kulang nga naman kay wala lagi sila panglantaw sa umaabot. Kada bitong kinabuhi nga kanunay nakaangkla sa umaabot nga mao gyud nga makig-uban sa Ginoo. So muni unang punto mga igsoon. Sa atong kinabuhi karon nindot nga mangutana ta ikaw nga naminaw nako karon naglantaw sa FB page. Ako pud usab nga namalandong niini. Nabata niining kinaiya. Kada bang kanunay bitaw ta nga yes, it is true nga we should live the present moment. Ang present moment nga atong puy anato ang present moment pero dili ta magapos sa kagahapon nya dili pud ta murag kanabitong maputos nga nabatong murag dili ta makalihok gumikan sa maabot. We should live the present moment, but inang nindot unta ngani atong pagpuyo sa present moment in line ni siya sa nindot nga kaugmaon nga mao ang pakig-uban gayud sa Ginoo kay we shape our future by living the present moment in view of the future that we want to live. Kada bang ang atong kaugmaon ato masyang magambalay. Unsa ano to pagambalay ang atong kaugmaon? Pagpuyo sa karon nga ana ay panglantaw sa kaugmaon. Ug mao ni ang unang punto sa ebanghelyo. Ang ato bang pagkinabuhi karon nabatay panglantaw sa maabot sa adlaw sa paghukom din kita iniguman nga hukman kita sa Dios makig-uban ta sa Ginoo. Ang ato bang ipangbuhat karon kini ba makapahimo nato nga kanang makig-uban sa Ginoo inigabot sa adlaw sa paghukom. Kana unang punto mga igsoon. Nindot nga sa pagbuhat nato sa atong bulaton matag adlaw, pagpangaon, pagpadayon sa paglingaw-lingaw, pagpananom, pagbuhat og mga balay, in short, our daily life, nindot nga atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi mahimo unta siyang panaw sa paglaom nga kanunay nakaangkla sa kaanindot sa kaugmaon nga mao ang makig-uban sa Dios. Murabag ang atong kinabuhi murabag ito siya og kanibitawng usa ka sakayan nga naninguha nga kadabitawng makaadto sa lapyahan, makadunggo sa lapyahan. Nga kining maong sakayan ang atong kinabuhi kinagpanaw man ta. Ang dagat maong kalibutan. Ang lapyahan mao ang pagig-uban sa Ginoo. Nindot nga ni ining atong kinabuhi nga daw susama sa kasakayan kanunay kitang mangandoy sa lapyahan. Kanunay kitang makadunggo sa lapyahan, di naghulat kanato ang Ginoo. Unang punto mga igsoon. Nindot nga ang kinabuhi, puy-an nato ang kinabuhi, ang gasa sa kinabuhi nga kanunay nangandoy nga mudunggo sa lapyahan nga mao ang gingharian sa Dios, diin ang Dios naghulat kanato. Unang punto. Karon niya daw ang ikaduhang punto mao kini. Ang ikaduhang punto magtabang kanato nga magpuyo ta sa atong kinabuhi nga daw naghanduraw nga makadunggo sa lapyahan. Unsaon man nato nga unsaon nato pagtabang atong kinabuhi nga puy-an siya karon nga ana ay panglantaw sa umabot. Kaning gitawag nato worldly detachment. Kabantay sa ebanghelyo nga niingon nga ang anaa sa atop dili na mo naog ug ang anaa sa kaning uma dili na mo pauli sa balay aron pagkuha sa gamit kay sa kinsa ang mag-save sa iyang kagalingon mawagtang noon ini
ug sigin sa katumawagtang ang iyang kagalingon pinagi sa pagpuyo sa kinabuhi nga anunay paglantaw sa umabot makakaplag hinuon ini. Kini nagpakita man kanato sa the beauty of kanabitong detachment, worldly detachment. Kanabitong i-detach nimo ang imong kagalingon sa mga butang sa kalibutan. Ako ni ipaklaro ha. Ang worldly detachment or kanabitong detachment from the things of this world does not mean not to possess material things. Kanabitong kung i-detach nimo ang imong kagalingon sa mga butang dili sa kalibutan, kini wala nagpasabot nga dili na kamo palit og balay. Kini wala nagpasabot nga dili na kamo palit og sinina. Kini wala nagpasabot nga dili na kamo palit og sakyanan kung kinahanglan. Kini wala nagpasabot nga dili na kamo palit og nindot nga sapatos. No. Kay ang pagpasabot sa detachment from worldly things does not mean to kanabitong to alienate yourself from using these things. No. Detachment from worldly things means using these possession in the right way. Yan naman, kaya kini mga possessions, mga gasa man ni sa Ginoo. Di ba? Manarbaho ta. Makapalit kag nindot nga balay. Manarbaho ta, pinag-stress sa Ginoo, ana ay bunga ang atong uma. Unya pinagi na makapalit tag bugas, makapalit tag unsay panginahanglan sa balay, makapalit tag sina, makapalit tag sapatos. So, gasa man ni sa Ginoo. Wala nagpasabot nga i-detach nato ang atong kagalingon sa mga gasa sa Ginoo. However, we should use these things atong gamiton kaning mga gasa sa Ginoo sa paagi nga sakto. Ug unsa ang paagi nga sakto? Mao kini nga hinaot nga kini untang mga butang nga gasa sa Ginoo magpahinumdum kanato kanunay nga kini dili mao ang Ginoo. Klarohon nako. Kini atong mga gasa nga atong nadawat. Usahay man gud sa atong kinabuhi. Ma-focus kayo ta sa gasa. Yung ma-focus ta sa gasa, malimot ta kung kinsay gahatag ni ini nga gasa. Muna kung ma-focus kay ta sa gasa, malimtan nato ang source sa gasa nga mao ang Ginoo. Ang detachment from worldly things nagpasabot nga mogamit ta sa gasa pero dili ta mo focus sa gasa. Mogamit ta sa gasa unya dili ta malimot nga ang Ginoo mao'y source ni ini nga gasa. Kay matod sa usa ka church father, ingon siya nga ang tawo kuno nga focus kayo sa gasa kaysa sa naghatag sa gasa. Sa laktod pa istorya, ang tawo kuno nga mas focus kayo sa mga panalangin unya dili siya mo focus sa kanabitawong source sa maong panalangin nga mao ang Ginoo. Susama daw siya sa usa ka asawa nga mas nahigugma pa sa wedding ring kaysa sa iyang bana. Tiya mo na, nindot kayo ang iyang analogy. Tungkol sakto man ni, kung focus kayo ta sa gasa, malimot ta sa source sa gasa ug ang gasa mismo mao'y gihimo na natong Ginoo, dili ang source sa gasa nga mao ang Dios. Sa mao na ang pagpasabot sa worldly detachment from worldly things. It does not necessarily mean or it does not fundamentally wala nagpasabot nga kung mo-detach ka sa worldly things dili na ka mo gamit. No, kay gasa man na sa Ginoo. Detachment from worldly things means nga dili nimo i-focus ang imong kaugalingon sa gasa. Kay ang source sa gasa mao may hinungdan nganong naa kay mga gasa. Ug saan ang paagi ang atong panaw sa kinabuhi makadunggo gid ta sa lapyahan diin naghulat kanato ang Ginoo. Diin anaa ang kahimpitan sa kinabuhi. Kay ang Dios mao man siya ang kamatuoran, ang Dios mao man ang dalan ug ang Dios mao man usab ang kinabuhi. Ngayon, din nila kukutob sa akong pagkumalandong. Duha ka punto akong gipaambit. Una, nga kanabitawong magpuyo sa kinabuhi nga ana ay handurawan. O kining handurawan maugay ang pakig-uban sa Ginoo. Mao ang pagdunggo sa lapihan din ana ang Ginoo naghulat kanato. Ikaduha, kita makabuhat sa pagdunggo sa lapihan, kita makabuhat sa pagpuyo sa kinabuhi sa matag adlaw nga naay handurawan nga mao ang pakig-uban sa Ginoo. Kung atong i-detach ang atong kagalingon sa mga butang dinhi sa kalibutan. Detachment, wala nagpasabot nga dili natin mo gamit. Detachment, maong mo gamit nini sa saktong paagi. Kanunay gayud nga kanabitawong dili malimot sa source nga mao ang Ginoo. Mo gamit sa gasa, dili himon ang gasa nga mao ang Ginoo. Ngayson, din nila kukutob sa akong pagkumalandong. Ayaw dili ginato kalimtan nga ang pulong sa Ginoo kanunay kinahanglan ginatong paminawon dalon sa pag-ampo ug paningkamputan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan di kayo ang tawo kananing kamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa
kansang dahon dili gayud malaya. Nya tiempo sa timbunga siya muhatag og maayong bunga. Igsoon ugman usab apan sa dili pa ko muhatag sa akong final blessing, ako di ay nga belated nga birthday greetings sa akong classmate sa college sa Coreso Seminary ug classmate usab sa theology sa Remase. Ulalain ko dili si Reverend Father Glenn Mametano nga nagasaulog sa adlaw nga natawhan ni adto pag yung Domingo nalimot ko greet manang kang Father Glenn happy birthday sa karon nakasamtangang vocation director sa Diocese sa Dipolog ug usab formator usab siya sa seminary sa Coreso Seminary. Busa kang Father Glenn, belated happy birthday kanimo. Igsuon uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan nga gitawag natong misa misnon nga Birhen sa Kota, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug kay Dios les siempre bendiga.